unta ninyo. Spaghetti. Wow. Hello, hello, hello. Those are my tom can. I'm gonna eat this one later. I have still to. Mga unta ninyo. Ay, shing. Shing, shing. Mga unta ninyo. Hala. Uy. Kaya nakalita ko. Pati. Apa namanya? Lebih cair. Kapo yung uod ko ba? Lamian siya guys na pagka-chicharon kasi
kuan, may taba siya. Kanang kuan po siya, kanang fat siya nga pagkat chicharon. So, as in, namian siya ikuan sa partner sa kanang rice ba. Masuwa na gid nimo siya. Kumukaon kag kanang rice, nya wala kay sudan, o kaya type lang nimo mukha og chicharon, waday lain. Isaw-saw nimo sa suka na may asin. Ganit. Kaya, suka, nagamay tuyo, mo i-mix. Nya, kanin. Lami ano siya. May pagkamahal lang niya siya. Kaya ba siya? 299. 2.99 euro. Kay first man na siya sa charcuterie na magipalit. Kaya siya murag ka ng dili barato. Hadok lang ko tiyag makuan ng akong kuan gustiso. Ay kanina talaga ipon dito sa akong front. Take na siya guys. Magdili. Hindi niya mailhan mo nga may fake tape ko yun. Maghinay ta kay maharaba ang gustiso. Sa kabuok, 500 euro. Mahal ano? Usara ni siya ng ipon na tigbang kay nabalintuwad ko sa bisikleta. Di man ko kanang expert na magbisikleta guys. Kanang may tiabuton sa dito pa nga sa towards na ako pag tungad to pa doon niya may pa rin sa ako dangarang siya nahadlo ko ako gilabog ang akong bisikleta ning lukto ko ako gilabog ang akong bisikleta unya ang kini siyang kang akong hipo normally dili na siya kanang flat normally yan si ko balik sa dentist nga pagpabutang lagi ko brace unya di man mo sugot kay ing nangano very strong daw yung teeth ko di na daw pwede so you leave it good pero mas attractive dali ko na itong akong hipon sa una yun ang akong isad bang tapos ang tawag yun naigo na siya sa manabela, naingon, napantok. Naingon ka, naingon man ko, siyagit man ko. Nautod siya. Unya, kay kinahanglan, bisag usara, kinahanglan, maeda siya ka ng kakuanan ba, nga para strong ang imong teeth, kanang, nag-appeal sila duha ka buok na extra. Mga kuan ng mga dentist, no, mura po og mga tawag din no kanang masarap no kupata no diaw na no ibis na ko sarap gihimong tulog gidugan niya duha ay kuno pang pakapit daw kay butangan og braids niya para strong ito guys ako bahal bang mahal akong bisikleta guys, ipas akong bana. Dili na ako gamiton, mahatok lagi ko. Labog na ako, may makitang kong ka lang may magdengarang bisikleta sa akong kunahan. Na, masiyagit gid ko. Okay guys, next time na lang.
Dili na rin ako makaon. Kay, damo pa akong spaghetti. Bye-bye! Don't forget to subscribe me, yung hindi pa nakasubscribe. And hit the notification bell at paki-like sa video ko kay Pinay, Bisaya, and Belgium, kuwago na mahilig matulog pag walang trabaho. Bye-bye!